tuyok-tuyok mo ano. Sandig na to ni kay aron mamatay. Aron malaya. Wala mainit ani ang nadre man dapit ibutang pud. We. Ahoy. Ala, kapit ang tama tayo. Okay. Taga maakwanan. Ano yung kinabuhi rin sa bukid? Lami may ginasugnod sa kahoy. Lami ang kanon. Ang luto. Dilalim mga ahoy ay labi nag-init kay kuan. Amo nang hakoto ng palwa di amo sapsapon. Sila may tighakot sa palwa, ako tigsapsap. Anak, butang anak, kay dira dauban. Kaya na ako lalabas-lampasan unya. Kuha na lima, pangutan na cross lahat to. Ha? Yaya! Kumpan ha. Ako to na. Dili man siya. Paday, naman bakit? Di man yung kalit-kalit ang kuhan.
mamatay ni siya, daghan ang kahoy. Tama ni. Mabulad mo ni siya.